most rewarding part of your day? Ikaw na rin. Ayaw, pagdagan. Ikaw mo. Oh, hala din. Oh, hala din. Wag lagi. Ko inani na set up ni ko. Pwede lang ata dalawon no way na. Ay, balik Cebu. Ay, balik Cebu kay kanan daw tamari. Ka-cute sa kuan ay sa kuan no? Falls ba? Ang bayong manata na. Di ay. Torog ba yung oh? Nahugmak. Ah. Gusto ko pa yung tubig no? Di sa ka nagika ng tubig ka? Mo like Mga anta na? Ah. Now, talab ka pet ice. dito na. Ah. Cebu. Sa kadaghan. Mula I love you. Apa kung nga na rin? Unya na ikaw magkaon eh. Cheers. Or siya, at the end of the day, when you see the sunset, it's the most rewarding part of your day. Something na na. Hindi yan. Ako ahad. Bisag kung sa kalisod ka ng buhay. Bisag kung sa kuha na itong diyan mga problema. Pero makita ka sa sunrise sa basta na isa sunrise. Naapod kay pag-asa. Napakay usay. No, dala. Usay pag-asa sa Hope. Still hope. Bisaya. Paglaom. Ano ka nga? We don't talk Okay. about Dala. no. Amukem. Ako, tulo ni Madam. Han, kuniti ko na rihan. For your help. Kani may